Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan o nga unta makadawat patag dugang pang mga ulan nga atong ikinahanglan para sa kaayuhan sa atong mga mag-uuma o kanatong tanan nga nagkinahanglan ining tubig. Ato saan nga pasalamatan ang Ginoo ug iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit ani atong mga slots, hatagan unta sila sa Ginoo sa kaabunda sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, agaka ang mga hitabo sa kalibutan diha sa imong kalinaw, o hatagi ang imong santos nga simbahan sa kalipay sa pag-alagad kanimo diha sa kagawasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw mao'y naghatag kanatog dili matarog nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglang magsubok kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayon man pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, ilabi pang sulayon aron malig-on. Unya makadawat kamo og mga pagdayeg, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya bisan wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo may numdum sa iyang kasabutan.
hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mainumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, diha sa pundok sa mga matarong. Dagko ang mga buhat sa Ginoo, hiligog maun diha sa tanan nilang kalipayan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Gihatagan niyag pagkaon sila nga mahadlokon kaniya. Sa kahangturan mahinumdum siya sa iyang kasabutan. Gipahibalo niya sa iyang katawhan ang gahom sa iyang mga buhat. Gihatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Ang Ginoo mainumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Mipadala siya kaluwasan ngadto sa iyang katawhan. Iyang gidasunan ang iyang kasabutan sa kahangturan. Balaan ug makataha ang iyang ngalan, ang iyang pagdaig nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Hallelujah, hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga mulakat na unta sa Hesus, may tawo nga midagan ngadto kaniya miluhod sa iyang atubangan og nangutana, maayong magtutudlo unsa may kinahanglan kong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon. Nangutana si Hesus kaniya, nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios.
Nahibalo ka ba sa mga sugo? Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan o inahan. Mitubag ang tao, magtutudlo, nagtuman ako niining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Mahigugmaon si Jesus nga mitutok kaniya og namulong. Usara kabutang ang kinahanglan mong buhaton. Lakat og ibaligya ang tanan mong katigayunan og ihatag ang halin ngadto sa mga kabus og maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi og sunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya ug masulubong mibiya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi-lingi si Hesus sa iyang mga tinun-an ug miingon kanila, pagkalisod gayod sa mga dato sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakugang ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini, apan mipadayon si Jesus pagsulti, mga anak, pagkalisod gayod sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Mas lisod pa sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an ug nagpangutan-anay, kung mao ka na, kinsa raman di ay ang maluwas. Mitutok si Jesus kanila og mitubag, dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayod sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining bahandi sa kalibutan, dili gid ni makatagbaw, mangandoy pagid ta og lain pang mga butang. Bisan pag maangko nato ang tanan nga bahandi sa kalibutan og tanang gahom sa kalibutan, ang tanang nindot sa kalibutan, di gid ta matagbaw, nanginahanglan gid tag lain nga mas nindot pa. Nga nga atong gitan-aw, mao ang langit. Gilingya imong tupad na tagbaw kas imong kinabuhi ron. Kamong mga asawa, tagbaw ra mo nga mao na inyong bana. Wa na mo magsigig yaw-yaw. Kamong mga bana, tagbaw ra mo nga mao na inyong asawa. Kamong mga way bana, tagbaw ramong muna ginay inyong kinabuhi. Tagbaw ramo anang inyong naong. O sige pagin mo gritoke. Muna di makatagbaw ang kalibutan. Muna din nakita na sa usa ka tawo nga dato kayo, miluhod gid siya sa atubangan ni Hesus, kay nakita man niya nga si Hesus way bahandi, pero mura mag-relax kaayo. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an way balay, pero malipayon man kaayo, relax man. Motong nidagan siya, niluhod siya, niingon siya, maayong magtutudlo unsa may akong buhaton aron maangkon nako ang bahandi sa langit. Ang gusto sad ni Jesus, ingon siya, sayon ra ba na biyain ning tanan nga nias kalibutan, kay dili pwede sagolon ang bahandi sa kalibutan, isagol nimo sa bahandi sa langit. Di pwede. Biyain ginang pangkalibutan, maangko nimo ang langit nung bahandi. Magsigi ganitag
higugma aning mga butang sa kalibutan, labi na ng kwarta, dungog, gahom sa kalibutan, di kita kasinati og langit nong kalipay. Laing lingi sa imong tupad, ing naandam na kang mubiya. Andam kang mubiya. Di na magani hapit matog kay sige gyud pangwartab, sige gyud. Di na magani hapit mo pahuway kay bulag gyud, trabaho gyud, tigom gyud. Misa gyud, dupa-dupay. Kulikta gyud. Misa gisubawan, love, misa gyud. Depende. Kaya ang mga santos sama sa mga apostoles, sama sa mga munghi, mga mungha, apil na ni San Vicente Ferrer, nagsige magito silang trabaho, adlaw o gabi, trabaho gid sila. Pero wa gyud sila mangandoy pagtigom og kwarta. Ang ila radyong gipangandoy ang kaluwasan sa kalag, ilang kalag o kalag sa ilang isig katao. Muna ang kwarta di ay makaluwas basta ipanghatag nato ngadtos mga kabus. Muna ang gitudlo ni Kristo dire, ibaligya tong tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabus. Maunay makapalangit, maunay tinubdan sa kalipay. Muna sila St. Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta, sila San Roque, ug uban pang mga santos nagsigig himo ani, literally ilaging gibiyaan ang tanan niya. Nalipay sila wa ambot lang ay nagdungan tagkatao nila, basta gibutang sila nga murag santo, gideklarar sila nga santos, modelo sa atong simbahan. Kay naa may history sa ilang kinabuhi. Ilhan man animong taong malipayon, kay nga naman maghatag sila kalipay ngadto sa uban. Kani magong kalipay nato nga naa sa atong kasing-kasing, di gina tuyoon mo takod gina sa uban. Kung ang nasa sa imong kasing-kasing, ang imong pagkaratulon, ang imong pagkakaning kasubo, ang imong kahingawa, kahadlok, mutakod sa na ngadto sa imong isig katao, di gina tuyoon, automatic na. Di ka mo maginikana din kinsay mo ingon ninyo nga ang akong mga anak malipayon kaayo basta na ako kuyog nila. Kasi ka mo ay usang ni isa. Congratulations kay kasagaran gid ninyo, kasagaran nato mga leader. Wow, mag-uol ang atong mga ako mga anak kani mga to dinhi mga staff, mga lektor, sakristan, inana sad. Naambot di ba na sila mag-uol igsoon nako sa Kristi? Hala, father na sad ana. Goal mo dili. Na pasabot do na pay kuwang. Unsaon man ni nato? Matod pa diri sa atong unang pagbasa, kining mga pag-antos nga ato karong nasinati ato ning dawaton, kay ang bungas pag-antos mao ang kalipay. Makadawat tag kalipay nga langit nun basta mo antos ta. Tanang nahimo na nakong kanang ipanudlo kanang triple A, ampo, alagad, antos. Importante kayo mahibaw ta ani. Ako mag-antos man gyud ko kanang magtan-aw ko sa mga tao nga suod nako, nya mulikay nako. Ako mga pag-umangkon, ako mga igsuon, mga kuan, mura bang mahiubos nako ba? Unsa na sila? Nya mulikay. Sakit ba ya? Mulibak ngako, ako mga parishioners nga porti na kong paningkamot untag tinarong, nya libak ko na hinuon ko. Sakit ba ya? Makahilak ba ako anak sahay? Kamo ba diri sa akong side? Sakit man gani o sikog baligyag slat nya wa kayoy mo palit. Sakit Pero ako ginang i-resolve inig higda na ko kagabi hasta ing mata na ko ikabuntag
tubangan sa Ginoo, moingon jud ko, okay ra gyud Lord, this cannot change my love for them. Ana, maluag dayon. Kawantay mo ana. Testingin ninyo kana magyaw-yaw mo sa inyong mga bana, kamong mga asawa. Nya human mupiyong ka sa imong mata nya, moingon dayon ka, antusonon gini nako Lord. Di na gini nako undangan. Dawaton gini nakong panuwayng dako. Ana. Di ba muluag rin na imong bation. Inigsunod yung kita, ganahan na sad ka mo gakos niya. Di tinaon. Gyud ay. Mao lagi na mahitabo. Ingon man gud diri si Kuan San Pedro. Unsa may ang giingon diri nga magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya sa bag-ong kinabuhi pinaagis pagkabanhaw kang Hesukristo. Nya ingon dayon siya diri, ang iyang pagkabanhaw maoy naghatag natog dili matarog nga paglaom ug panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Unsa man tong iyang pagkabanhaw? Ang iyang pagkabanhaw tungod tos iyang kasakit o kamatayon. Na sinati niya ang maong lig-on kayong kalipay tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa cross. Nya, matod pa niya, tungod niini, paglipay kamo bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglan magsubok kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantusonon. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani kuno ang bulawan sulayan man sa kayo. Bulawan ba? Sulayan ginas kayo para mo gawas gid ang iyang pagkabulawan. Kani pa ba kunong pagtuo nato nga labaw pas bulawan? Ang bulawan lumalabay, ang atong pagtuo mo sangko gina ngadto sa langit. Muna nindot kaayo ang atong tubag sa salmo. Niingon diri ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ug unsa may kasabutan sa Ginoo, ang moantos kuyog kanako, malipay sad kuyog kanako. Ang mamatay kuyog nako, mabanhaw sad kuyog nako. Ang mupalit og slat samtoy saad. Kung paras kumbinto makadawat og San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, SBF dag. Og mupalit mo og slat paras kapilinya, unsa may say madawat? Mother Mary's Healing and Deliverance. Salamat nga nanay ni palit nato gapadayon og increase ang atong halin. Ang atong SBF dag nahalina na tag 22,693 ka slots, naapay 37,307 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Kanya ang atong 16 slot challenge nga tag 8,000, niabot na sad og 35 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Pakpaka nato ang namalit niini. Praise the Lord. Salamat. Nga hinay-hinay lang no ang ato sang MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance, para ni sa atong Kapilinya de Fatima part 2 nga project. Halina na sa tag 717, naapay 5,283 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Morning niingon ko kaning nindot unta kon kitang tanan nga nagdebosyon sa mahal nga Birhen Maria. Mamalit gitag usa ka slot karong buwana, hapit naman ni matapos ang buwan sa Mayo, the month of Mama Mary. Atong palitan siya usa ka slot, labi na gid tong kamong nakapalit sa niagi nga mga katong una natong pagtigom og kwarta para itukod sa atong Kapilinya de Fatima.
kamong wapa kapalit karon, pamalit mo og usa lang ka slot, mahuman dayon ning atong gibaligya nga slot. Nya ato ning butangag pag-antos. Ako antos kog sigig announce, antos akog palit, kamusad antosad mo paminaw, antosag palit. Unsa may bugtian tagaan dayon ta sa dili mahugaw, dili mahanaw nga kalipay. Kuwang kaayo ang kalibutan niini karon. Kay ang kalibutan sigig pangitag kwarta, sigig pangitag gahom, sigig pangita anang beauty, pleasure. Gikapoy na lang tag pangita, wa gyud ta matagbaw. Usa ra gyud teknik diha, maghinatagay ta sa ngalan sa Ginoo. Maghigugmaay ta sa ngalan sa Ginoo, dili mag-away, magpasayloay. Mao nay kalipay ang tinud-anay. Kung muhunong nas gubat ang Russia ug ang Ukraine, muhunong sa nang Hamas unsa pa nang uban diha, Israel sa ilang gubat ug ang ubang mga nasod nga naggubat, muhunong na tanin sige natog away political, sa economic siging away, dinhi simbahan siging away, muhunong ta na maghigugmaay ta, mag-inantusay sa usag-usa pagka nindo tapuyas kalibutan, no? Sige, tapusang lingi sa imong tupad. Ingna aron malipay ko, ingna aron malipay ko, paantusa ko kanunay. Ingna aron malipay ko, paantusa ko kanunay. Mao na siya. Nindot no. Imbes kami ko, ay kung paantusa aron malipay ko. Ingno nimo imong bana aron malipay ko dong, paantusa ko kanunay. Ingon din na imong bana sana all. Di ba? Na siya. Nindog data. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa atong lagitnong amahan nga naghatag kanato sa tanang butang. Malaumon kitang muingon, amahan moabot kanamo ang imong gingharian. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang simbahan, padayong mudapig ug mutabang sa mga gipasagdan o gilupigan sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga sila nga gitawag sa ilang kaugalingon nga mga sumusunod ni Kristo, makaamgo nga mas mahinungdanon di ay sa kinabuhi, ang tagdo nila ang uban nga ubos o kahimtang kay kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga makaamgo kita sa kaalam sa pagpangita, pag-una sa gingharian sa Dios, ug sa pagpuyo alang sa maong katuyuan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga masakiton, hupayon ug lig-onon ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang atong mga kaigsuunan nga nangamatay, makatagamtam sa kadaugan ni Kristo dito sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Langitong Amahan, ihatag kanamo ang imong kalipay,
Dawata kining amo mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo kining among mga gasa timaan sa mugma sa gupaw sa tusa kining panong kining pino ginama sa kamot sa tao ang imong mga grasya sa pangaliya ihatag na kanamo ulang itong aman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa akong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among magbubuhat ang pan ug bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among paghigugma ug pagsimba, mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig ug magdala kanamo nganha sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagbayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pare, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na sila sa Monsignor Rudy. Malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi. Himua kaming angayan ug silang nagsimba diha sa online nga mga misa nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, and Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu gana sa mga langit, pagdaigod ng imong ngalan, huwag ka namu ang imong gingharian, patuman ang imong paghuhul, dinhi sa yuta sa langit. Ang kalalunam sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. The Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your years to dance, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Dios, sa kaluwasan, kining sakramento nga naglig-on kanamo dinhi sa yuta, magdala unta kanamo sa kinabuhing way katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga langitnon. Nga mahitabo ra na kung magsigi gitag paambit og kalipay ngadto sa uban, dili magsigig pangitag kalipay gikan sa kalibutanong mga butang. So salamat ninyo nga nagsigig palit og slots, padayon tagpalit sa SBF DAG 500 pesos per slot, ang atong MMHD 1,000 pesos per slot para sa ato ning Kapilinya di Fatima. Open pasab ang atong DSAP or Divine Solutions and Prosperity nga tag 500,000 pesos per slot with 25% interest per annum. Og naamo diha ala ihatag usa na dinhi. Ang ato sad nga culmination sa Flores de Mayo himuon nato karong Sabado. So iampo pud nato nga magmalampuson
Nga kay naman tayo mga gastuhanan ani, abot siguro nig mga 800,000 more or less. Kung doon na mo'y ikatampo, kamong na ay mga tubig-tubigan pa, sige rabag huwaw karon. Basin pag na mo'y ikahatag, ihatag lang na diri. O wa gani, okay rasad. Atong paningkamutan nga madayon ra gid ni. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulaan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daigong mga mahal ng anak o Espiritu Santo.